Sus, kinuko, magsundo pa man ko karon sa akong estudyante na unsa ra roy tsura. Madyo pa day kong ligid-ligid no, tugtog no kay magsundo pa man ko sa akong estudyante sundoon jo ni bakod na lang jud ko wa jud ko'y mahimo ni bakod na lang ko. Unsaon man kakapoy jud muliho kay grabe ka init sa gawas. So nanudlay sa ko mga anti ko kay grabe mag atong buhok more jud kay ag bagyo. So karon no magsudlay-sudlay sa ko kana oh. Ay nga kung estudyante ron mo sa kog adto kay kung estudyante di na ron ma-drawing di na maitsura ang sanina. So karon nag jacket sa ako mga auntie ko kay grabe ka init, sobrang init. Ang init karon no di jud kakuan kay sakit sa kanang panit kung mudot. So karon naman akong jacket nagkuha nako sa akong mga susi. So karon adto na pug ko adto na tas motor kay musadyo ko adto kay di na ron may tsurag bata ron kay ugahang pasagdan og late na masundo magkalingaw og dagan-dagan agbag tuan na dito sa kabaskan ang sanina mura nagtrapo. So karon may adire ko moagi sa pikas no. So tan-awan ninyo mga Mario kay uga jud kaadyo ang mga kanang humay diri ibuwad kay grabe man kainit di lawak kaadyo street kaadyo maugwa jud mo humay. So kani diri mga auntie ko no taas kaadyo ni diri kabaskan di diri sa gilid patupig maunang di jud ka magpatuda-tudag dagan diri kay gamay sipyat adto jud ka maglumasaom jud ka dito sa tubigan. To mao na no dool ra man noon diri ang ilang eskwelahan. So naa ko diri no magwatuwat ako diri sa kilid kay wa pa sila namuhi. Timing daay pag-abot na ho kay hapit na sila manggawas. So murag magkuan pa sila murag nangadji pa sila. Wa pa sa nakakita na ho na di anak ko diri nagwatuwat. Kay ug mamadyo ra jud ni sa ko mga auntie ko kay wa pa ko ni sa ambot ug asa nang pud ninaw sa pangitaon tanawa di ana nagpaon mo pinagpauna-una sa guwaan nangadji padako pag tingog oh nakusgan pag tingog angel of God daw kay nangadji mo man ilang pangadji. So karon di aday ko skili diri nagwatuwat ko kay arong tagawas jud ni ako ijang makita kay arong di na niya kasipyat og dagan-dagan. Kay ugwa pa ko adto na ni dagan dito magsakasaka dito sa magga agbag to ana dito sa kabaskan gilabog ra gijamang. So di ako diri sa kilid nagwatuwat ko sa poste na mapumi ubang nanay diri nagsundo kay unsaon man lagi mga bata karon mura magwa na di jud masaligan lahi ra man jud ang mga bata ni adto na katigo man jud na murag kuan jud ba katigo jud mo tuod jud uli biskig maskig magapit-apit sa kabiyabasan at least katigo maguna-unag uli. Agkari nga tanawa oh, mo pay nagpauna-una oh. Diyan nagdali pagpanguros. Oh, di ba? Mo na tanawa di ni mo sundo og sadyo na tanawa nagpauna-una na gani sa guan. Oh, mudagan na narog talit. Kay nagdali wa pa gani na magpangadji oh, tuwa dalagi dagan lagi. Karon kay nakita na sila ho. Wa na ni jay mahimo. Tanawa di abog saon pag gani wa pa kuno nagdagandagan naman gani tanawa wa pag naa naman gani ko diri nagdagandagan pa unsaon pagwa ko maunang sa juju daw na siya sundoon mga auntie ko. So karon mga auntie ko pauli namin no. So mao na po ni ang abilidad ni diyan nagabot sa bay panglabog na po ni mga sapatos mga bag ug di na mo inawog ipang uli sa butangan andi jud ibalik. So tanawa man nagyayawan mo nang isang ipanghipos. So di ana mi sabay mga auntie ko Ginoo ko laban lang jud ta mga inahan. Og salamat sa inyong tanan sa pagtan-aw mga auntie ko, mga mare, mga kumari. Maraming salamat sa pagtingin ng aking mga video. God bless ating lahat.